Kini sa Said Marketing Incorporated. Buhay na mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Milda. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ato magtatampo si Milda. Kini akong problema, bahin ni sa pagkaway grado in town sa kumbana ba. Grade 3 ramang ko taon ni siya, pero tungod kay buutan o kugihan, mo'y hinungdan nga gisugot ko nin tawhana. O kung nganong na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga panghitabo. Dili mulubad kining pagbati, bisan sa unsa nga katarungan, kay unsa pa'y bili ning kinabuhi, kun sa gugma mo hinikawan, ingna ko nga dili ka mutuo sa mga pagtamay kong naangkon, ingna ko nga dili mo kawangon, damgo kog pasalig sa gugma mo. Usaha! Ay, kanta mamadjog ka, oy! Gadam ko ako! Uy! Day da. Oh, sa kadre day dool ni padol ni kay mo Dool kanta kay ko, kita. day. Dool kay ko. Dungan tagi. naunsa. Damgog! Unsa? Matod nila? Matod nila ito yung ganda? Mo mukanta man sa giwa. Unsay title na ito yung ganda? Ingon sila. Kisa usa to? Kisa niya. Ano day, usa matuyo nimong ni amang ka. Ay, kuan day. Day, Milda. Kuan ba? Unsa man? Aday, parang late ka ng magpalit ko halo black. Okay rin mo? Ha? Palit. Ako'y nagpalit, nag-order ko, kay ako nang ipasiminto ang kusina, kay puwerte nang gabuka, ana. Basig mahugno hinuunta ng kalakiha. Ay, mo dito katong i-deliver? Imo ka to? Nga naman. Magpalit mo ko gakuha. Nagpalit na day ka. Nagpalit na ko. Pilang Ano di ay? tukbok? Pilang tukbok? Balik ko sa gatos no kabuok. Ah, ano? Liver ani dong? Oh, ma'am. Pulo sa loob ko sa gatos ka buok. Asa man kabilya? Di ba nagpa-apil mo kung kabilya ani? Isunod na, ma'am. Kay lain man gud ang sasakyan. Para siminto. Unya, lain pud ang kabilya. Ay, lain-lain di ay mao ba? Yo, kasultion ka, ber nagkaon kag toasted. Unsa isulti nimo? Gutom ka, day. Oh. Day, di ka kalkansya na. Ano kan si man? Naghanag like ang... Liki! Oh, liki, liki. Say like. Day, pagtuon mo. Ako lang yung sa liki lang. Ah. Liki ang loob na ako eh. O, naapagalit tao yung nga buwak taon. Broken. O, broken wings. Asa ba yung mga buak ba? Ay, talawa to. Ay, time pa, check upon ta na be. Trawa rito, day. Yes, ma'am. Unsa man yung mga hollow block oy nga may buak man lagi ni. Napay mga liki ulo una unsa man ni ang usa buak. Oh, unsa naman ni oy? Dili ninyo ilisan di ay? Ma'am, ilisan na namo kung kami pa'y nakabuak. Dili man kami nakabuak, ana. Bitaw ma'am. Unsa dili ka mo nga kamura na-deliver ana? Kami lagi ma'am. Unya, kining boy. Say boy. Isam siya ba? Kinsa niya. Ha, ako na bana. Bana din. Say boy. Imo nila mo anang kanang ibangil sa ligid ang udong. Lalala. Imo di nang bana, ma'am. Sorry, ma'am. Abi na mo imong boy ma'am kay nagasa mo siya sa basura. Ay, dong. Kita ba mo ato multis 5 o masingers di? Ha? Kita ba mo ato? Oh, ako na paborito suna. Di ba? Sila tundungan na si Burtis 5. Oh, Mikanda. Robot mo na. Nga naman, sir. Mikanda robot. Oh, Kada robot. robot. Kuan, katong Gigantor, kakita mo ano? Na Gigantor. Hindi nyo. Kini nga kung kumo do mura ni, ako mo ni Gigantor, Ano naman buburot, ini ka, maglagot, mulupad, padahas kang masingers di, mugawas ang og espada, padahas multis 5. Saban, ha? Mula pa, gulupan ni din manangit, gutom na ba kayo ko? Ay sir. Joke rin Joke to Gusto amo. mo paluparon ako, ha? Joke rin. Anar ko patong bahod sa inyong agtang, ha? Joke rin to amo sir. Kumbidya, tao, sir. Kumbidya, tao, sir. Mag-joke nyo magkulutahan ito, magkanahan na, magtuo mo, basuliro ko. Sorry noy. Joke rin to amo na ay. Maduo ko niya mo magkulutahan mo, nagarabay taga sa inyo nagtanaw na to, bidab. Bumka ng adlaw nyo ron. Brighter ba na? Sa adlaw, tungas adlaw, sab, kultahon mo tungkol sa adlaw. Time pa, mao na gini nganong kula taho man nimo tungod sa adlaw miyon ha? Habdi lang, day. Adlaw usaha. Ayaw day, kay musimba man ko. Musimba ko. Parawag ni mo. Di ka day. Dong. Unsa to imong giingon nga dili ka mo'y nakabuak anang akong hollow block ha? Dili lagi kami ma'am. Dili man. Dili man kami, ma'am. So kung dili ka mo kinsa di ay? Kana siya mamay. Kanang Kanang imong bana nimo. Bana. Bana. Bana, Kanis day. biyot ta kaingon? Okay, siya may nag-alsa na imong hollow block. Uya mag-alsa. Unya pag-alsa niya. Nangabuik. Oh, yeah.
Ingon ko nimo. Kanang tanang na nga buak siya mo nag-alsa day ana di ay. Oh, ma'am. Pangutan na ng bana mo. Miyot. Ay, Kaya ay. kabuak ka ng tanan nimong gipangalsa. Gabo kay day. Murag gibutangan tao ni aktido ilahang ko anday. Gabo kayo. Ako man ta sila tabang nga tao kalsa taon. Pagdiskarga ng alublak. Kunya, wa pagali ko kay kab gitutukan ako dubungkag na. Ah, dawa tulog ko tuyo agi tutukan ako. Paita sa gid ni muyot oy. Magapil-apil pa masagyog ka oy. Bidang dapat di ka mao nang napil sorry day, sorry. Mo na ni ron, alkansi ta ani, alkansi ta. Pre, ayo pre! Oy pre, Ayo! pre. Oy, Oh pre, ayo daw pre! di na lagi ka. Oh, gipani mo ko ni Mari. Kay naalagi ko rin siya ipatrabaho ni mo pre. Ako ba, gipaani niya, kay na ako na yung ipatrabaho na ako. Usay ba mga Kana- libong tag-utog. Kana ko ninyo kusina pre. Nakasabot por bida. Mawa. Ikaw yung gikuha. Oh pre, Amo oh. yun noon, pre. Nausa din Wapa kusina pre. Wapa mas bilda, to wapa bigilakaw. Lagi, pero amo po to. Oh, wato na ako. Ah, sige. Naon sa man? Maginom lang ka na, ha? Usa lang putil yang fighter wine 50. Unsa man? Agad ko ni mo pre. Sige. Bida. Mintas maghuwa ta milda tao, no? Maginom-inom lang tang fighter wine. Dali. Kadiyot, pre. Magkuha ako katong mainom, ha? Kadiyot. Oy, unsa gud ni miyot? Kinsa ka? Kinsa ka katuparuso di ka? Wala ka magailan ako imong asawa? Kaila, bida ng tao ko kaila. Ikaw ba, ha? Mare, Ako lang nakita ang gwapa din sa kalibutan dahil ang ako ng asawa. Bot. Mare, may adlaw diya mare. Ay naamo ko ka diha. Oh, ingon man ka mare nga tuwa ko ba kina ko ipatrabaho. Mao siya ko. Unsa imong trabaho mao day? lagi. Oh, ay ako man good ning ipatan-aw nimo ang mga materyales ug unsa pay kuwang kay para mapalit na ko ba para makasugod kag trabaho. Pila ka ito'y pangayo nimo ana pre? Unsa man ni mare inadlaw ni o pakyaw. Ay, kaya ito, unsa man kilahi ni nadlaw og pakyaw. Ha? Kilahi na? Ang inadlaw hinay. Ang pakyaw paspas. Paspas ang unsa? Unsa man ang paspas? Sa man tabua pre bi. Ang ubang panday mga Paspas pre. ka kulata. Di ang ubang manggong panday pre nga marukoy maguna sila. Dili noon tanan pero doon nagyoy ligoy ba. Ang imo silang inadlawon, hinay kayo ang trabaho. Kaya ano, para doon ay magkita matag-adlaw. Una-una lang ha, kanang mag-atop ka. Haligi, unya, atop. O kung imo nang inadlawon, mudaga nag mga tutu ka adlaw. Ah, bida, og pakyaw na na, dugaya ko na na. Pero pagkyaw na, sugdang buntag, human naghapon. Ano ko taon pre? Kay pakyaw man. Humanon na yun ang dali aron makakuha paglaing pakyaw na pud. Mao nga kung magpapanday gani mo, obserbahe nga inyong mga panday ug maayo. Tan-awa ang ilang agi. Ayaw nyo pasagdi. Og kay maglinigo yun na. Ang maglindigoy Oo. pre. Bida. Awa din tag iya. Pag-cellphone lang sa ta. Oh, lagi na na, pre. TikTok ko na ta ngani. Ah. Ingon na pre. Mao bitaw nga akong gisultihan daan sa mare para dili makapatakag kuha og mga panday. Alibid na nga dili ninyo kaila. Wa kuyo. Ha? Wa. Nadoon pa na sa inyo mga materyales si Pauli. Mao na maglagot ko kay kami mga tarong nga mga panday. Ay, Asa? madamay noon ba sila kapuang? Kamo mga tarong? Ang ginadlaw, naamay ko yung amigo lagi. Nas Radden tagaming Danilya. Inadlaw man eh. Pas kay trabaho. Pero di ako believe nimo pre ha. Wagi ko masayop. Ako sawa ko masayop pagkuha nimo. Unya, ugma na nimo sukdan pre. Tan-awon pa man ka ni nimo. Kuan, kini tanaw na turon. Magpididos ta. Siya sa pre. Naluya ka. Naman kay mga lublak. Ang mga kabilya, mga kahoy na lansang, uguban pa. Sin, pangatop. Malalay tanaw na to. Nahala sige. Unya kaya pa nimo nga nakainom ra ba ka diha? Mare. Nakainom lang pero di magkuhubog. Ang hubog, kanang dili na makatultol sa kuan. Kanang Pinanggalingan nimo? hindi na makatultol sa pananggalingan. Lagi. Ana mo pre. Ha? Uy, klaro nimo mastorya. Ugma pre. Sir, na siguro hindi ko makatultol sa aking pinanggalingan. Asa tong amo pre? Sakto, sige Bida na lang. sa di mo Ay iklaro. pre, ugma na lang pre ha. Ayaw lang sa karon kay basig di na niya mo bilib nimo ana. Bilib na baya man nimo basi mawagtang ngayon na mo Wala bilib na kay wala na magkadimaon diha mo trabaho. Ugma na lang na pre.
Gipatiwas lang nako silang inom. Wala sa nako pasugdig pedidos kay basig mabulilyaso ba kay nakainom ang good. Unya pagkaugma na. Dong, wa pa si Paritikong? O pa man eh. Unsam ni tawhan na kasabot. Daghan tong nainom. Ah, kagamay na to. Usa ka, 550 naman to among ginom. Kring! Ano kring ka niya? Ha? Sa'yo na kang esna. Noon sa ka. Kring! Wala. Tayo! Ah, oy. Mare! Maria, marikari ang Imelda! sawang politikong eh. Marikari ang ron. Ay, Mare! Kadiyot sa Mare! Mare, karyang naunsa ka, uy. Kuyawan na lang tani mo. Murag, ano nihilak man ka? Wa, Mare, uy. Naghilak yun ko, Mare. Wa, ko magkigusigos dire. Dili ko kahilak ko, naghilak yun ko. Ha? Wa pa lang mo to akong luha, Mare. Asa ni Paritikong? Karon man to siya ni saad nga pedidusan ni niya among kusina, uy. Mare, si Tikong. Ha? Si Paritikong. Tayo pa, nganong nag... Anong kaparitikong mga ha? Mao gani. Ngano imo man ang bana? Aw, di ay no. Nalimot man ko, uy. Uy. Naunsa di si Paritikong, Mare? Pre, si Tikong. Ano lagi na unsa lagi tao sa politikong? Naunsa, uy. Si Paritikong. Si Ano, Tikong. sige tagbalik ka ni. O sa ano, patay na? Simbat ko, ay. Politikong? Gastritis. Sus, abi na kong naunsa ng imong bana. Sa una, Ay, bida. arthritis. Ha? Burbida. Kanong guol ka na may dagang tambal. Ipanyawan ng kapsulo. Dili man amoy ako nagulaan og maayo, pre. Ah. Ang akong gikagulaan kay wa mi ikapalit og tambal sa arthritis. Sa ato pa din, anhirong ka Yeah. dili. Kay, si Paritikong dili, makanha din sa amo ron. Makari na siya, Marie, kung makatuma na siya tambal. Ay. Unya kay dili man siya makalakbaw. Ako na lang mi ani, Marie. Ikay mo pedidos? Dili man. Uy, Kumo na, nakunsa man ka dahil diri, Mare. gisugo magkukum paritikong. Oh, paritikong naman, uy. Ako man din ang bana, uy. Gisugo magkukum niya, Marie. Nga, pagpaani ko no, kay mo nyo lagi unta ko no siya ni mo, nga mo advance. Ayan. Kay palit lagi niya tambal para makakuan siya ba, masugyan na niya trabaho ang inyong kusina. Ay. Mo na ni Ani ka. Hala no, abi na kung ikaw may mo pedidos diha. Unya, karuhon tani. Makahimo pa din siya panday, nga arthritis naman kasaya. Makahimo pa man gani siya Giorgio na ako, Ay. Marie. Pila may i-advance. Kuan Marie ka nang para palit og tambal, unya sudan og bugas, bisag mga 2,000 lang, Marie. Sabi di ay, apil na yung agbugas, ani? Oo, Marie, kay dili man siya pwede mo ingon mo inom og tambal kung wa sa kaon. Mga pagkanon gud siyang daan una pa tumarog tambal. Anak di ay. Ay, tagain lang na din. Sa kuya. Mga tradisyon ngayon. Mga Looy, tawag ka sa politikong. Pila galing mo rin? 2,000 pre. Kuhaan na lang to para patatog materialis dong. Kay mulakaw ko. Naghuwat si nang Silvia na ako. Magpakuyog siya dito sa SSS. Kuhain na lang to dito. Sige. O, day. Sige, kay mulakaw na sagpo. Tungod kay naluoy lagi mini Paritikong, amo na lang sila gipa-advance. Unya, pag uli na ko gikas lakaw, dong, unsa man na pedidusa ni Tikong? Wapa man, day. Sabi na. Wah, ganito maayo siguro. Pila ko ginigtumar adto. Pila ka minutos maayo na. Unsa na nang arthritis di ay oy. Ako, maniputan uno mo. Tao-tao kasuway na 30 taon. Nya unsa man tagaan to nimo si Karyang? Oo, day. Ay, mo tanda ko niyo mo, day. Aso may dako. Ang 5,000 o 3,000. Basta ko ang 5,000 ay kasi 3,000? Hala. Hala nga naman. Mihangyong ko sa karya, day. Tao sa karyang ba? 5 lang kuno kalibo ang iyang i-advance. Nagitagaan sa nimo. Oo, kaya abi man dako ang 3,000 kaysa millions. Sa millions ba? Millions na ko da. 3,000, di ba? Millions. Bungod ito niyo pagturdang miyuta ka ay. Abi na ko dako ang mil kaysa libo na. Pre! Pulbida. Mo to 5,000 na tao. Ako gipa-advance siya. Patay taaning dapita. Recorded by X Thunder Gaming. Ginoo ko nimo miyot, mao na kay paeskwelahon ka mga mamayabas mangka.
Wa sa tayo bungang biyabas sa una na ibubida. Wa ba biyabas taon sa sila. Tambis, lumboy, maura ato dito. Hilom ha. Kadang libo og mil maura na giahak man taong ka oy. Nya kun mao na naghihatagan nimo kuwang tong kwarta na turon. Kay bandli na to sa, iba nila to yung sildo taon. Kasugo to siya. Paita sa di mo miyot. Uy, eskwela kag balik miyot. Eskwela kag balik elementary. First honor ko rito day. Ilaw na, first honor. Maluoy ko nga maglagot ini akong bana kay unsaon wala lagi intay grado. Unya. Miyot. Nangaunsa naman ni mga haloblak diri miyot, nga pulpog naman ning uban. Naunsa ni diri oy, giunsa man ni ninyo diri? Gihian na siguro day. Giihian. Nabasa siguro na suwan day mo na. Humok sige mura may butangan taon tawag kaning kuan. Nya unsaon naman naron magamit pa dai na kasayang sad ana oy. Unsa na mas tikong buhi pa? Kung magin mo ani para magsugod diri pamanday. Buhig manok stick ko. Maayo, bari. Na, pare-karyang ay. Mari, unsa na mas paritik ko? Makasugod na siya panday, Mari. Ngano ko'y kuyawan mo lang tanino? Si Tikong, giatake. Unsa? Mo na mong problema ron, kaya nga akong kwarta, nagkaanam nakahurot. Wa pag kasugdig trabaho, paita lagi. Karon ang problema kay ang kwarta nako tuas panday gi-advance na. Unsaon ang pagtrabaho ani nga giatake naman? Unsaon taon ni namo oy? Mapaningil pa kato namo? Unsay mong buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Milda. Thank you. Ati Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw, Gulyan. Atong Sinday natin Pres, Sinday Milda. Melda. Sinday Milda kay nagpatrabaho taon ni Milda sa iyang kusina ati Pres kay murag ting uwan na niya maggubak kay kusina. Musamot kag gubag basag uwan. Mo tong nagtawag siya amigo niya, amigo ra sa siyang albana. Kumpare ra sa taon nila. Karon problema na amang Tikong. Oh. Karon si Tikong ang problema ati Pres kay si Milda taon ni advance ra ba sila sa Tikong niya daghang katarungan na to Pres ba. Advance ba? Daghang katarungan nga inana gi arthritis nya primero gi arthritis advance na sad nya pag humag advance 5,000 ay sus karon gi atake ni gid ati Pres. Wa na gid sila mahimo saon kuno to ilagi advance nga paduon ra pa kunuan. Saon na to nga No, wa ano naman. to? Di na to good nila magkuhan sang giatake man. Dahil Milda wala. Di man na magka abang lang to. trabaho. Abang lang to di ba? Ma'am, di ba ati Pres? Oo, di ba? Oo. Abang na lang sakto. to. Oo, kung giatake, ihatang nila to niya. Ito to paningla. Oo, gina importante ra. Lisod kayo. Kay kita, tawhanon ra man tao niya. Nakita mo sa nato nga tininuod gyud taon siyang kuan ang iyang asawa nga naghilak taon si mo tabangan. Tabang lang to nila. Ito kuno na abang. Oo. Wanta. Tabang lang to ni Tikong. Katong galing kuan, katong lang 80,000 babin natin Pres. Paningin. Ada ka man kwarta bambina. Ginawa mo na magresolve kito ni asinda sa uslog. Lagi. Senda sa sulob. Lagi. Ano to bang? Ato pa ambitan ha? Yeah, pambito. Efeso 5 verse 33. Busa ka mo mga banay, hugugmaan ninyo ang inyong mga asawa. Wari usab sa diri sa Efeso 5:22 to 24, mga asawa tahura og sundan ninyo ang inyong mga bana sa mga nagtahod kamo ug nagsunod kamo sa Ginoo. Ani ning mao nga kahimtang, wa man mo ingon nga wa noon mo tahod ang bana, ang asawa ngadto ang bana. Ang ako lang diri nga katubit tong gingon natin pres nga nailad sa atong pati atong kwarta. Kuan ang asawa ang bana ba murag dunay manggiluyon ng kasing-kasing dali siya maluoy. Muna usahay murag mapahimot sa hinuon nga ni sige pa ngayog advance na hurot hinuon ng ilang kwarta. Horotan. Kana na ang ikaw may murag uning nung tangpunga ka ng suwito dai monitora lang po na imong banog na imo hangyo o ginabang na imo advance na magpapanday. Monitora lang unya kay sama bitaw tong sa bago pang sugod ang sugilanon nga ang panday pag-anha samtang naghuwat nimo ningon mo nga giinom sa lagkadiyot sa diyang nagahubog na wano na klaro ang pedidos unya naka-advance na ba nya nagisgot pag inadlaw pakyaw ba ana ikaw may inota masuhito-hito og gamay ikaw may usay mamubog ba kay mong banang unsa pag-monitora lang yun. Naay mo advance, apan mo nagiging Kasi gi-attract. pa may advance man nagluluyan man tong panday. Gi-atake ko no primero, attract, sunod gi-atake.
Tinuod ba ka ha? Inyong giadto, inyong gisusid yung tinuod bang giatake. Wa ka nila to, ma'am. Wa nila to. Kisam-sam ka ito, ganyan dili. May nagilang maadto ba? May maadto dito. Ug tinuod bang giatake si Ate Kong. Ug tinuod bang nagtikongkong. Itaw, no? Mas may bin ato, no? Umiyan niya na ako tadi din. Lang, tadi rin noon. Bili lang, Pedro, bilis, Pedro. Okay. Ug tinuod ba kay pananglitan para adto dito ngayon na-advance na ba wala may lisod man. Bitaw. Unya na trabaho Wala sila kilak ng asawa niyo, yun yung tinuod ito. Parang mayo ane, ug tinuod maganing giatake. So siya dito maulian pa bakit di na maulian. Mapugusto ka patrabaho sa lahat imong bay kay naguba man na. No. Katong kwarta ba hog na lang tong Wa na lang. ug sa kuan pa matiway na lang. Di ba ito? Ang asawa mo ipatrabaho. Tabang niya lang, indolinsya, gapon na mo, di ba? Ang asawa lang ko na trabaho. Asawa lang patrabaho. Pres. Nya Okay ra. pasayalon ko ni trabaho. Nya adto si Pedro Subos. Ato ko sa boss. Magandam na. Kumortilyo na siya. Magandam na sa 300 para lord. Ay, sexy ba? Ko yung minor mga mana na. Ana na lang inday no kay kanang naang pananglitan og tinuod man giatake ug makatrabaho pa ba pag dili gali alay kaluoy na lang to no mangitan lang kang laing panday unya ayan ang kumpiyansa klaro ha gyud nga makatrabaho ba siya mas maayo gay panday nga kailag dun ninyo daan nga maayo mo trabaho kana na lang diretso ug gawas ni Tikong kaya aron dili maway na ang inyong budget lang kita ganan sa pagpaayos ng bahay no kay pananglitan og siging gatuo inyong bay pa ni example pa lang magtuo ang bay mangiro bay na sige lang mutuo bitaw mag-uwan Mauna. Ito lang magkuhan niyo. Init mag di ba? kay pananglitan og yung narabay style sa mga panday gulyat no mudawat sila karon aning kun trabaho na mo nag Martes trabaho lang Martes pagka Miyerkules sa buntag wa ni tunga katuo po din sila gidawat ng laing bahay Di na na. Sabi Bitaw. daw. Sabi daw ti Pres bay dapat sila dawaton Advance. yo sayang yung assistant pa rin patungahon Di kay nagtrabaho nga dali nga ti Pres ba nga. Oo, ana. Ina okay na ma'am. Nya inigakuan. Dali ra kay maguba. Dali mo Mas may guno doon. Magpatrabaho ka, nadyo'y bantay. Nasuod sa Nadyo'y mabantay, oh. ay magbantay Si ako na, gud kailag gud nimo ang imong gipatrabaho. Bantay. Kana di ka kung ano. ina ko Ano na bayo ka sa imong sakyanan, kinala matayan ginani mo kay daw wa ka kay bawo. Kay bawo na sila unsay mga pisa ana, unsay mga importante kuhaon nila ana. Ilisag lain. Ilisag lain na ti Pres. kayon ana Na. Ilisag pisa sa bisikleta. pero kung na magpayo na cellphone o di barilo Oh. ilisan ko no Ilisan kay. Muna ingon wa gabae. Wala gabae. Hala, bam. mura kontraktor Ano ba? salamat mo dagat ito lumanon Kuna ko ang puzzle tihon.